Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta, magbalantay kanako ang Ginoo, wala nay magmakulang pa kanako. Unya kun ang magbantay nato ang demonyo, unsa may mahitabo? Daghan kayong kuwang. Gilingi ay imong tupad, ina napay kuwang ni moron. Ina napay kuwang. Og daghan gani kay kuwang nimo, sa to pa ang nagbantay nimo ang demonyo. Kay kung ang Ginoo na gani mo'y nagbantay nato, wala na'y kuwang kompleto. Muna inigtanaw nimo sa amin, ang tanaw nimo sa imong naong daghan kay kuwang, demonyo ang naghari sa imong hunahuna. Pero inigtanaw nimo sa imong naong magsigi kag pasalamat sa Ginoo, kada Ginoo mo'y nagbantay nimo. Di ba? Tanawan dinhi ang mga sanlahon. Sa diha naa sila'y sakit nga sanla, nituo sila Ginoo. Motong nisinggit sila Hesus, kay nanoon man si Hesus ato nga healer. Kaluyi kami, ingo si Hesus ngadto mos pari. Kay ang pari man nila mo'y tighukom sa una kung limpyo na baka o dili. Sus nangaayo man sila. Pagkaayo nila, sa napo kabuok ang siyam, mipadayon sa ilang paglakaw. Nganong nipadayon man sila? Kay para nila ang ilang kaayuhan, kuwang pa. O unsa may kuwang, kinahanglan ideklarar mis pari na ayo nami, aron makabuhat na mig unsay among gustong buhaton tipon sa katilingban. Kaya kani mga sanlahon sa una, ipalayo ka sa community. Mutong pagkaayo nila, bisag naayo na sila, kuwang pa. Kinahanglan yun na agyoy written or public declaration gikan sa authority na maka-integrate na mis katilingban. Pero ang kadtong tao nga ang iya yung pangandoy nga maayo siya, kaning Samarianhon, pagkaayo niya, wa siya nilahos usa ngadtos pare. Ang sa mayang gibuhat, nibalik og nagpasalamat. Kana bitang matagbaw na ka kana makafeel na ka nga nakabot na nimo ang imong gitinguha. Unsa may imong buhaton? Magpasalamat. Pero kuwang pagani ang imong gitinguha, magsige pa kag pangandoy sa wa diha. Di jud ka kapasalamat sa naa. Kinsa mga asawaha dinhi nga nagsigig pasalamat sa Ginoo kay naamoy bana, tasa kamo. Klaro kayo ka mga minyo anang inyong naong. Yang anong di man mo magpasalamat nga na may daghan diyang kasigig luhod-luhod aron makabanalang unta. Wa gyud ka bana, hapit na lang mga matay. Ana, kinsa man sang mga banaha din hibing nga nagsigi jog pasalamat kada adlaw nga naa ang imong asawa, tasa kamo. Na, wa gyapon. Mao na tong kinaiya. Kinsa man dinhing mga ginikanana nga nagsigig pasalamat nga naamoy anak, tasa kamot. May kayo. Kinsa din hing ginikanana nga wa gyud mga saba sa ilang mga anak, tasa kamot. Wa na malagi ni pataas. Kanang nagpasalamat di na mga saba oy. Ug nagpasalamat kang naa kay anak imo ding kasaban, kawagod nimo unsa man kang klasehas mga tao? Salamat Lord nya tamparuson. Salamat kay nakoy anak imo tamparuson. Buang ka So dito sakto ang inyong pag-isas kamot primero. Kinahanglan magpasalamat gani sa to pa nahinangop ka, nalipay ka, natagbaw ka anang imong nadawat. Giila nimo nga wala ka nang hahanapin pa. Pero magsige gani kang pangasaba anang hinatag sa Ginoo nga bata, sa to pa nangita pa kaglaing bata. Kanang bata nga dili parihana, dili ingon ani Lord, dili ingon aning buangon, dili ingon aning pretapulan, dili parihana aning mutubag-tubag. Ayaw anak ra imong gipangita.
anak. Higugmaan na. Ikaw niya, buangon man kay Pader. Higugmaan. Kay anak yapon na. Di ba? Sige, lingya imong tupad. Ingna, sugod karon din ata mga saba, ha? Ingna, nasugod karon din ata mga saba. Diri sa unang pagbasa, niingon si San Pablo, pahinumdumi ang mga magtotoo, pagtahod o pagsugot sa mga punuan o sa mga anaa sa kagamhanan, andam pagbuhat sa tanang butang nga maayo. Kita naman tayo gipangpili nga mga leaders sa simbahan o sa gobyerno. Ato silang tahuron. Atong tahuron. Ato silang suportahan. Pero, niingon sa siya diri, tambagi pod sila. Dili magsultig dautan kang bisan kinsa. Og dili, sa to? Kung dili, magmakigdaiton o magmahigalaon o kanunay magpakita sa malumong kinaiya ngadto sa tanang tao. So kung nangato sa mga leaders, nagbinuang nasad sa ilang kinabuhi, nagsigi daot sa ilang isig katao, nagfaksyon na sila, kita sang mga tao nga nagpili nila or nagtuboy nila, doon natay katungod sa pagtambag, pagsulti nila. Muna ako rin magsige jud kong ingon, iampo nato ang ato mga leaders nga unta hunong na nang ilang away. Kay matod palagi ni Kristo, ang gingharian nga mag-unay away, malusno. Ang pamilya nga mag-unay away, malusno. Tanawa rong atong nasod, gasigi silag away ang atong mga leaders nga atong gipili. Kung sa may resulta, lusno. Hastang atong flood control. Flood na lay nahibilin, ang control wa na. Di ba? Kaya nagsige mag-away. Hasta sa atong nasod, wa protektahi. Sunan ka ng bagyo, magsunod-sunod kada simana na imusuod bagyo. Mugawas na nasa imusuod. Kinsa rin gasunod nga porting paspasa. Si Marcy. Sa itong usa. Si Nika. Ophil. O, Christine pa ito na. Christine, dayon si Leon. Christine, dayon si Leon, dayon si Marcy, dayon si Nika, dayon si Ophil. Nasa gasunod, pi man to sinugdanan sa gasunod-sunod. Ngano man? Niliwat niliwat ang atong kinaiya, di ba kanang bagyo muram nang nag-away ang hangin, alborotong hangin ba? Naliwat. Kay nga to sa mga leaders, why hunong away? Why hunong? Kapoy, puol kay paminahon. Kana bitang imong silingan, magsige giyaw-yaw. Alingugngog. Ako, gialingugmogan kung namina. Aka mo alingugmogi. Aw, di man sa motig basag social media, no? Mahibawa maguta karon kay naamang gunang social media. Bisang pila pa lang ka oras sila dito naglalis. O na makita am day nato. Ako mo tan-aw sa guana. Katawanan kayo. Dili ni pag daot pero usa ni sa pagtambag sa ato mga leaders. Sa kongreso, sige sila hearing, dugay na kay na ilang hearing, hisgot anang gagmay kaing butang. Gagmay kay mga butang. Pila ra go ng 125 million nga ilang gi-question. 125 million. Sobra na tingali 125 million ilang gasto ana sa siging hearing ana 125 million na kuno questionable. Karong bago lang yon, napila pa lang ka, hapon mating ito, the other day, nasa hearing dito sa Senate. Ang gihisgutan sa Senado, sa pipila ka mga senador, dagko kayong amount, dagko kayo. Nako mo, tingali ni angay hisgutan, kaya ang dagkong amount, naka-apiktar man nato. Sunan ka ng flood control ko, no?
ang gasto kada adlaw mao ra ni akong na pick up ha. Kay bawog sakto ba ni kayo? Kada kuno for the past 2 years, ang ato kunong gasto sa flood control mag-average og 1 billion every day. Ang atong gasto ba para sa budget flood control na wa pa maghisgot atong uban katong mga Maharlika Fund, katong mga unprogram fund, katong PhilHealth nga nawa. Flood control lang usa 1 billion a day. Nya matod pa sa usa ka senador, wa tay nakitang flood control nga epektibo. Murag bisag anino wa kay na dubli-dubli ang baha nga nahitabo. Matod pa niya, hain man ang mga contractors ani. Kay kung doon na sila 10% nga ginansya sa ilang pagpakigkontrata sa tag 1 billion a day, naa sila'y income nga 100 million a day. So gihimong gatasan ang atong panudlanan sa gobyerno, niining flood control lang daan kuno, unya na ay nag-income og tag 100 million a day. Porti nila narong daghana tingalig na palit nga nindot sa ilang mga butang o sa ilang kinabuhi, samtang pagbaha ni Karina, ni Christine, ni Leon, ni Marcy, ni Nika, ni Ana Saros Opil, kusog-kusog ra ba kuno na o pamulanfol, porting daghanang nangabungkag nga katigayunan, mga kaumahan, mga balay, mga properties o kinabuhi nga nangamatay. Kini mao'y angay untang hisgutan. Dili magsigig balik-balik for how many months anang 125 million ra. Di mas kumuingon nga di na mayong hisgutan. Hisgutan ta na, pero atimanon taning dako-dako kay ni kadaot nga nahitabo. Ya siging hisgot ana mga nangagi adto pang 2008 nga mga kaso, 2016 nga kaso. Kini rong present nga kaso, kining 2 years ron nga atong giatubang nga porting daghanang kwarta. Niabot na kuno gani og mga 1.14 ba to trillion ang mga kwartang na-spend sa gobyerno nya wala pay nakita. Napagiti usa ka senador nga niingon, naapagitay feasibility study nga naay budget nga bilyones sad kuno ang budget, pero wa pay ni gawas. Kinsa may ga-study ani? Hain maning mga naghimog feasibility study nga atong gibayran og bilyones. Kani mo'y angay ta natong hisgutan ug ato silang tambagan. Hunong namo ana mga buhat nga dili makaayo sa atong katawhan. Matod pa ni San Pablo diri, kay kita usab kaniadto mga buang-buang, sukihan o masalaypon, naulipon kita sa mga kailibgon. Kanang kailibgon ana mga butang, mga lawas, mahal biya kay nang lawas ug ana ka maibog diya. Mahal na kasuway mo ana. Ako hapit di ako kasuway na mahal ka. Og sa tanang matang sa kahilayan og nagkinabuhi sa pagkadautan og pagkamasinahon, ang uban nasilag kanato og ato sab silang gikasilagan kanang away ba? Away. Matud pang San Pablo, hunongon na nato. Unsa may tong buhaton? Ilho nato nga giluwas na tas Ginoo. Ako moingon ko sa akong pagkapari, sa akong pagkamakasasala, nya naordinahan gyud ko pagkapari. Hangtod karon guilty kay ko kung magbuhat kog sala, kay para nako di jud ko angayan nga himuong pari. Nya nahimo kong pari. Murabag para nako dako jud kay ni nakong tulubagon sa Ginoo. Nya naa man jud gyapon ko'y sala. Di ba no? Kana pangutan-an ang mga lektor sa Kristan sa naong ng pariya. Muna akong hangyo sa atong mga leaders, kamong napili, naaman gud mo yung mga apan, mga buangon manggitang tanan, pero napili lang yapon mo pagka-presidente, sa itong gipang-eleksyon, senador, congressman, gobernador, mayor, sa panang uban niya, kapitan,
Barangay konsehal, mao man yung mga elected officials. Yan, na-appointed pa yun mo, kanang sa cabinet, sa mga unsa diha nga mga ranggo, kadagko anang mga grasya, timailhan ang Ginoo, nagpasaylo nato sa atong kalapasan. Bisag dili ta perpekto gisaligan ta, magpasalamat unta ta. Muratag mga sanlahon ba? Ang sanlahon dili angay ayuhon ta to ni Kristo, kay di man sadto sila mga buangon man sadto, pero giayo ni Kristo magpasalamat unta ta. Nya unsaon nato pagpasalamat? Atong ipakita sa atong paghigugma sa sugo sa Dios, labi na ginang kamatuoran, di ta magsig pangilad, kanang pagka mapaubsanon, muhapa ta, sama aning sanlahon ni hapa, magpaubsanon, dili magsigig reklamo, dili magsigig pangisog, di magsigig panaway, dili magsigi og pamatay. Inana ba? Mapaubsanon og muangkon ta nga dili tatakos, munang alagaran nato matud pang San Pablo ang tanang tao, ang dautan badlongon, ang buutan atimanon. Kanang mga buhat nga maayo sa tao mo'y atong tan-awon. Buhat nga maayo, nya badlongon ang buhat nga dautan. Naman na sa atong kuan, naman na sa atong spiritual works of mercy, counsel the doubtful, instruct the ignorant, sa putong usa, reprimand or sanang badlongon, badlonga ang makasasala, reprimand sinners. Inana. Pero nasa gibutang forgive offenses, bear patiently those who do ill. So magpasensyahay ta, magpailubay ta, magtambagay ta. Munang nindot nga maghearing sila diha, nagastom tagkwartaan na nila sa Senado man o sa Kongreso, dili kay mo pinpoint ratag usa ka tawo. One-sided kayo ang hearing diri sa atong lower house. Ambot kaning sa Senado og kanirong ilang pagsugod og hisgot aning dagkong kantidad, hinaut unta nga dili sad one-sided. Kana bang balanse ba? Kanang kamatuoran gyud. Kamatuoran. Sige, katapusan lingi sa imong tupad. Ing na balansira ka? Balansira? Basig na kay abi kay dili mo ni nato migob daoton tani. Kani migo man ni nato bisag dautan ato ning panggaon, dili ingon ana ha. Mao bitaw kita dinhi kaning atong mga donations, wa jud koy gi-announce nga ngalan. Wa jud na imo donate nato dinhi minilyon, wa tay gi-announce na sa imo donate nato tag 100 lang para sa atong slot si TUMM 100, wa sa tay gi-announce ngano man, tungod kay gusto nato nga ang gugma sa paghatag maogyoy mugawas. Kay kana mga tao nga way gugma sa paghatag, gusto man na sila i-announce. Nya di gina sila mohatag basta dili i-announce. Pero kung ang tao nga nahigugma sa paghatag, musigi paganig ingon, ako malipay ko din inig text na imuhatag natong tag 50,000, na pagani tag 100,000, na pag imuhatag 500,000, nya magsigi ingon, pader ayaw biag hisguti ako nga ha, ayaw jud ko i-announce na ko, sus congratulations na ajud kay kasing-kasing nga mahigugmaon. Pero ang kana mga tao kunuhay manghatag, purya kuan lang in town, puryalas mga buutan, gusto kayong ibutang ang ilangan a project of, an effort of, inana, no? Anang iyag yung specific nga ngan ba? Muna yampo na nato nga hinaut unta, magkat-o na ta, na di ta mangangkon sa mga butang nga maayo, kay iyanis Ginoo, sama sa kaayuhan sa lawas o kalag, unya ang atong angkonon, ang atong mga sala, maghinulsol ta, unya ato sang higugmaon ang atong isig ka makasasala, og alagaran nato ang tanang tao. Pasabot,
ang ato untang mga efforts, mga sakripisyo, kanang mapuslan gyud sa tanan, dili lang sa pipila nga atong nauyunan.